Agi mo kuan. Nabutan mi kuwan guys, ngit-ngit ka sa panahon, mag-bard siya. Bye-bye, I love you. Ikaw na usa dito. Lagi. Kuan ning kuan. Sama na. Ticket na ako. Ko, kalit-kalit ng taon ni. Bye-bye na, love you. Bye-bye. Amping. Di lagi, sige na. Guys, ha. Nawa, harbisi. Naguwang na ni, wala na harbisi pa. Dagan mo na diay. Uban bitaw niya ni wala na harbis ni uban. Ni. Wala na. Kalimut ko dapat yung harbis ni mga adlaw. Lami at saro na ana. Sugba bay, sugba. Guys, ako ikuan guys na puti nga yan. Hanapog ko ikuan ka ng stripe na. Duha pa ng bunga. Oh, namunga. Duha pa yung bunga. Kanang puti pwede na siya. Di, katuto dito bago-ulang dito lang. Mura lagi nagilaw pa. Dawgod na. Mahinog ba din yung... Mahinog ba din ang talong? Oh, kan bang brown na ba? Mabayulit na. Hindi ay, puti dito siya. Siguro sa kulit niya maharbis. Okay, nabuwang na. Laman ni kay kuan para ipang sidog balik. Naghan kayo sa bunga guys. Oh. Ito bago na itong mga tinanom dito. Oh. Magbunglay ko dihaan yang. Di pa na pwede kay gamay pa siya. Kani kay murag dako-dako na niyo. Oh. Guys, nalging atahang pagkugig pananom so makaharvest jud ta. So kasulang naa sa punggo kay murag pahubas na ning ahang kuan. Sikwa. So na sang harvest kay dali ra pud sa mga kuan. Salamat sa Ginoo kay managi natay mga grasya nga naa sa atong garden. Hey, nagiputos na yung bag sa tubangan. Okay ra nak, dali nak. Just likod okay ra ni kay di man niya mabasa kay kuan man. Sige na. Guys, nanilong galing mo ako ano, hala nak, amping nak. Saan man nga abutan man ta, ganiha ko man tayuhan. Agi mo kuan. Nabutan mi kuwan guys, ngit-ngit ka sa panahon, mag-bard siya. Bye-bye, I love you. Ikaw na usa dito. Lagi. Kuan ning kuan. Sama na. Ticket na ako. Ko, kalit-kalit ng taon ni. Bye-bye na, love you. Bye-bye. Amping. A few moments later. Guys, good morning na tanan guys. Madung adlaw, madung buntag. Ito guys, nalapo talaga sa ano, salamat sa Ginoo guys kay mata-pata ang adlaw anja. Kuan di lagi ta ko magluto kay lain ag panahon.
So bi og hapon sa alas 4 among gihapon si Crystal guys, grabe lubaan ha guys kay yung kalitog unos niya. Nana sa tunga-tunga si Crystal sa lawod nga. Ga lisod sa ginhawa kay sobraan niya sa kahadlok ba kay ara jud kunong kangit-ngit sa lawod. Ito nga ampulan jud na kay salamat sa Ginoo nakaabot ta sa dito sa hang dorm. Ayun, hadlok lagi siya basta mahadlok na siya guys maglisod na sa ginhawa. Manang kinadyo kuno siya mo usab og sakay og kanang ngana ang panahon. So kung plano ta ato di nang tanan sa padagunon bag sakay kay lain jud kadto ang panahon guys, grabe ni kalitra ba. Kaya naaday kuno ikuan. Sa low pressure na? Tropical depression. Ha? Tropical depression. Ano sila sa Bagyo na na? Matoy gi-post ni kuan Sir Mark Popper mag-update sa mga Bagyo Darius Pilipinas. Namatay ka doon si Mark Popper. So kuan ni si Jay guys kanang maring ganahan lagi sa mga bata lagi maray giluto ka ng mga pambawon sa mga bata bitaw nagkamudto. Kuha na sila sa yuti nga na ginaling ba. Mambi, kaluto na ko mambi. Wala ko nakabidyo-bidyo ganiha. Nay, kuha ni siya tanan tinuruan nga kabasa o bato nga na ura. Yung bami. Tuwang kuhaan ka ng sayuti, ginisa. Natong lumpia, nabawasan na. Nga tayutan Bisaya. Salamat ka Mambi sa jupa. Salamat ka sa mga maliit. One pa guys. Quarter to 8. Quarter to 8 lagi kay 7:48 man. So wari na ta guys kay naghanap. Kuan day lain kadug panahon, grabe kasi gaguan day. Bidi niya. Kira dari kagihanan guys kay bisan og kagihanan kuan man kanang hayayan man og kagihanan man unta nga butangan man og sampayanan singina isid brigado kanang kuan guys anang istoryahan kay malain pud ba nang kita na lamay mo likay sanang hinda na ko taning skin lip avocado ug buko. Mga bata kay bugnaw kay kuan bata kay ipasud na kay nay uwan-uwan. Day parcel guys. Karang taasa. Salamat kay sa nagpadada ni na. Pero ni sing unboxing na. Salamat kadto Mambi di ana iabot man imuhang kuan. Package. Hi guys, salamat kadto sa nagpa-order dali ang kuan guys. Ato ni unbox. Kuan kanang i-order ni Mami Mambi. Diya sa Michigan diya. Taas kadto nga kuan. Tanawon ni unsa ni guys. Salamat kadto Mambi. Paningat pa ko guys kay gikan pa ko na ninda ba nga. Ay ni abot na ninda guys hindi ba nagbagyo guys. Ninda ko guys hindi ko balik. Naibagyo mo guys pero laban nang yapon ta. Naninda ko nagto nya. Namo ko ina malit. Wala mo wala no pero tugla din na ako. Ano ko alas 7:48 guys wala na hurot naman nagahong wal sudan. Dagang kabilingon na ito mga nanay ba nga swerte ko kaado ko kay hang sudan dahil kanong kami mahubot. Basta lami itong sudan guys anong balikan din na. Ano man ha? Ay sa kayo sayang hindi na kuwan. Ay na ko na hindi ko sa mga ni para ano irap sa kuwan batanom. Ay dili nay galo ni oh nakaano. So wala kay kuan ni guys. Baka ni kauban nga bitay-bitay, kamalit kami.
Salamat ka do Ma'am B. Marami dyan ka do po ka. Bless guys ni Ma'am B. Ala na lang yan. Palipay lang ni ba? Ano lagi pakapin, oh. Hawan. Ay pakapin. Kapag limag lihi. Eh, ano na yung pagawas na. Naglisod tayo nga na among dyan. Naling Christmas. Ribbon na. Gamaya po dahil sa ribbon. Ribon sa ribon sa buwan. Ay, sus, garang gagmay man. Hindi na makitaan sa kung dito-dito nga gamay. Di na yung di mo na siya, ano, kilid-kilid na magod na. Naaragay po na siya paano, pero Ang kilid na ano, dugay-dugay ka ani. di, hindi ito kayo ba, dili magubaag parsil ba? Di, ayaw po to. Bibi gunting. Oo, sanad. Asa pa nito ibutang ni nataas man isa. Hanggang kagamay ka ado Ginoo ko. Sa asa na ikumutang ng bulting gamaya man. Ribon nga. Ganahan ko pa tong Di, ano naman gud, di, pakapit na gud ni may. ribon na lang ng buhok. Di, ang mas, ano naman ay sa likod, oh. Ano naman siya. Hindi mo gud ni, kilid-kilid, rapid trabaho. Ako kita na ulit sa kay 1,000 kapinak sa ano 5 feet? 1,400 o 5 feet. Mahal gud nga, mara, pero may sinistak mo na. Mabitaw ka. May ba sa tawa diri tourist spot kayo? Wala, may standi ay. Christmas tree di ay ito. May standi mami no. May standi mami. Pero marag stock na din siya kay mami. Sinistak nga, ano man, oh. Ibutang na ng suta niya sa sahig niya. Asa naman itong pagtugan? Aso ay ka. Aso ay simbol. Sana all nanay Christmas tree. First time dyan amuhang Christmas tree me. Yung Christmas tree sa una muna ito mga. Ang Christmas tree sa una guys, itong congrats lang isa kay Perting Gamaya. Iskro pa? Taas po ang 5 feet no? Ako katas ah. Muragi mo katas ah? Sa 5 feet. Hindi ay 5 bar magkulo. Sana all. Inis mag tuwas usang garden dato guys kay. Pero asa di ay ni. Dili man na sa tungtungan. Hindi man musigo sa dini. Ay, naay manual. Kani asa man siya ah. Ibutang ra siguro ni ana. Siguro. Yang kani di sila oh. Di, ano niya? Dili na. Naay ano oh. Yung madawag ko. Madawag ko. Dili ma oh. Dahil nalisa na to kay ginoo kong pangga ang mga nalisa. Ito siya rin. Kuha na naman siya kuha, mga bitay-bitay. Christmas light. Dili eh. Eh. Ah, buskutan pa di ay ni oh. Please remove. Remove para mo. Mga kanayos na ano ng Christmas tree. November naman po guys, pwede na tayo magkaon Christmas tree. Ang Bangali, ito September na sila yung Christmas tree. Pasko na naman, kung kay tulin ng araw. Pasko na daan, ilang na kailanman. Salamat ka dumambi kay
mukhang masaya ang aming kusina sa awi mukhang kusina kay may Christmas tree. Dapat sa sala man tani niya kung may sala ay mas kusina. So next year na tay sala ato na natin ito. Mahipos naman pud ni kuanin nimo mga gamit nimo every year. Naalagi bolt niya, di naman paigo sa lingin. Kasi dili na diha. Skruhan pa. Nayos katuto sa matong duha. Ipas mo gani mo na niya. Wala star nga gi-appeal. Ano na ba ya? Ano ba ya? Dapat star na lang tayo lang ipag-appeal. Ha? Ang tanong lagi niyo. Asang gunting? Ala, my God. Kailangan dito kasi mabira di. Ano ba? So ito sa ning paadun mo guys kay para maninit. Ang bang lugar kayo sige na uwan sa buhok kaya naman. Ay, wala man day labot ni good. Apil-apilan nimo. Kung gana, naka magtungtong. Nga na. Pwede rin. Okay. Parang di matumba. Hindi na matumba ako ng ibon. Ano niya guys? Di mo tumbag kusog hangin. Dapat ilabay pa rin mo. Oh, may hangin guys. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ako sa araw ng Pasko. Ito rin yung bukaran daan guys kay palitan pa natin yung mga Pika sa asa. borlaloy. Palitan pa natin yung mga bitay-bitay. Like gold, red. May red man ito hang cortina. Guys kay yasimbulan na mo di ay agkuan Christmas tree. Salamat ka ni Mambi niya mga kuan na siguro kung matug dumagiti guys mga first week na sa November kay lisod ka ron guys kay naibagjo nga si Christine. So amping tanan guys ibagjo na nalagi to ning agi kaniha guys nga na maligaya ba og kuan gabi ay gahapon pa sila ning kuan ni hapit dani. Parin ko na ni yuta guys kay hanggi pang balhin ning kuan kanina. Salamat di kadto sa naghatag daning snake plant. Tagaan ko snake plant guys ja. Na amo pa snake plant ag katong suni papaidi dito sa bikas. Kanihan isang gipangadyo kani duha. Sige tagaan pa jud kog duha karon so naupat na. Ja mo ni hanggi pang buhat guys kay tagtaod mulakaw na pud birong kay mangita na pud mig lutuoron ugma. Na nice na kadug atuhang kuan kay puro puti na naatuhang kaang. Nabayang mga plastic kay bago pa man po nagihatod karon pa man po nagihatod ning duha na salamat kay so naghatod dari. Sid wala sa plastic. Ja guys kaning kaang magtagpila na si ja. Tag 50. So tag 50 ang saka buok. Pero rahan jud na kay kuan man ako may nagdeal sa mga daghan man kadto na malit ja.
Moto gitagaan ko ni jag 5 plus gipakapinan pa jud ko ni ja og buwa kay nahalinan man siya og 3,000 kapin kay sa mga gikuan man siya nagidil na siya sa mga silingan ba dito. Wala ko nakapag-vlog guys kay na may sounds. Naunsa man siya nga nasunog man ni. So asa ni humaman guys kay lakaw na baron guys mangita ko kamuting kahoy kay magsuman ko kamuting kahoy guys. Kay naay daghang kadto ning order.